back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Yes, bro. Tun kay murag hangtod karon. Ikaw paghihapon ang gimahal ni Clavel. Bro, unsa ko nang gipanulti nimo, bro? Ayaw na, bro. Bitaw, bro. Bro, Huwag ka ba di ay himatikda niya? Very obvious. Di ba? come on, bro. Nagkinalang ka rin si Clavel sa imong simpatiya. Human ining kamatayon na sab sa iyang amahan. Wa na siya makinahanglan ako, bro. Wa na siya gugman ako. Nasayod ko, ana. Nagkainom ka ba, bro? Ngano? Nagkapanimaw ka niya sa bino nga akong giinom karon. Pila palang gani kasyat sa nga akong nainom. Magsulti lang yung tago sa, bro. Kaya may gatiman sa kutri. Bye. Wait, bro. Kung magkasulti mo ni Clavel, Bro, patiwas ako, bro. Sultihi siya. Ngawa pa siya makailan ako. Sultihi gid si anak, bro. Muna iyang gisulti dyan. oh, Jesslyn. Pastilan, lisod kung magdakong ilang problema. Kung sa may ilang conflict ron, tingali, miscommunication na dyan. Di na lisod i-patch up kung both sides willing lang mo mulay down sa ilang pride. Maugin na. Kung sa ito ikatabang nila dyan. Ikaw. Sige lang, mangita kong paagi kung unsaon nga magkauli sila. But we need to know the cause of the problem. Sa inungdan ko nga nung naingon sila anak. Okay, Jess. Dili ka mo, Ari? Ha? Okay. Bye, John. Mutawag ako kung mo ako. May gisunod ta nga guidelines kung kano sa ta pwede mo gawas og dili. Posible ugma mo na ako, Jess. Okay. Bye, John. Bye, Jess. I love you. I love you, John. Sige lang. Mangita kong paagi ko ng saon nga makaulit sila. But we need to know the cause of the problem. Sa hinungkat kung anong naingon sila, anak. Kadto nga mo pa nagsulti ni Clavel dito sa office ang inungdan. Nagikuhaan og video ni Mata. Nga hangtod karon. Wa gyud mosulti si Mata ko bahin ni. Nganong dili man makigsulti nako personal si Mata. Kun do na si problema nako. Nganong magpakaroon ingnon pa man siya nga we're okay. Pero para niya dili di ay. Nga ako lang gikabalakan kung basin musulti siya bisan unsa na lang ngadto ni Jesslyn. Labi na namo ni Clavel. Wa man ko'y anging kadlukan kay limpyo ang akong konsensya. Ang ako lang kay lahir ba og panabot ug pangunaw na si Jesslyn. Oh God. No. Di lang unta ka na may tubo. Di lang unta. Unsa gay tinuod nga sitwasyon. Talit nila ni Clavel og dyan. Tinuod ka, nuwa na sila'y relasyon. O hangtod karon, nagpadayon paghihapon. Oh, may nanawa ka. Si Jesslyn. Hello, Jesslyn? Hello, Matt. Wa ba ko makadisturbo? What? Disturbo? Nganong good? Come on. Tuod, may tawag man ka. It's about you and Clavel, Matt. Oh, about us? Yes. Oh my. Nagasulti mi ni John about ninyo ni Clavel. We want to help you aron nga kung unsa may mga misunderstanding ninyo or problem, ma-fix na to. You can tell us, Matt. Please. You can tell us kung unsa among ikatabang ni John ninyo ni Clavel. Kay, wa ka ba rin sultihin ni Chan sa hinungdan sa among problema, Jess? Ha? Kay nahibaw ba si John sa hinungdan sa inyong problema? Unsa di ay, Matt? Unsa man di ay?
mas mayo tingali nga si Jan na mismo mo'y musulti ni mo regarding nini. Bye, Jocelyn. May importante pa kong lakon. Mag-drive ko sa auto. Till next time. Okay. Bye, Matt. Bye. Nasayod si John sa hinungdan kung nganong naingon ini karon sila si Matt o Clavel. Pero wa siya gisulti na ako. Nganong... Tinukod ka ang gisulti ni Matt. Kung nahibaw na si John ini, nganong wapon ko niya sultihi ini. Nganong may? Daghang mga kapunungan, organisasyon ug nagkalaing-laing pundok ang konektado sa Lighters of the World. Bisan na mga komunista ila pa. My God, kung mao, husto si Clavel, dili kini sayon nga bangkaon. Sa maratod sa naghikog ang bisan kinsa nga individual o pundok nga makigbatok nila. Kay halos tanan ila na. Oh, may message. No, nag-message si Gislaine. Akong basahon. You need to make sure nga makaari ka sa apartment tomorrow. Kay daghan ta og panagsalihan. Daghan taglaruhin. Lapot nato og lapot nila ni Matt og ni Clavel. Magpaabot ka ko nimo bisan unsang oras ug ma. Kung sa'y buti pa sa buti, Gislaine, ining iyang message. Nga nung wa siya manawag na ko. Di siya magkontak. Ug wa siya mag-online. That means may problema ni Gislaine. Oh, my God. Ang ngako lang kun. Tawagan ko sa Clavel. Wa ko'y kisulti ni Gislaine Jan about sa video na ito nga gikuha ni Matt. Mo ba? Ni Matt ka. Dili ba manawag na usahay si Jess ni Matt? Tol, may posibilidad. Giop na raman sab ni Gislaine ang iyang cellphone. Masabot nga may kahiubos siya nako. O say akong ikatabang dyan. No, never mind, Club. It's okay. Watay ang ikadlukan. Watay gibuhat kadawtan. Ug doon na tayo saksi kung nganong nagkita ta dito sa akong office. Ako rin may bawi ni. Ligo na lang ang imong kaugalingon. Kay nasayod ko nga dili sayon kini mga pagsuway nga imong nihaguman karon. Thank you, Jan. Hangtod ron, ikaw pagkat gihapon ang Jan nga akong nailan. Wa kay kausapan. Clavel. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!